Kano? Oh! Sama ka lang malang. Ako. Nono. Tayo. Wala. Tayo mo. Tao na sa kalam. Oy! Forward. Ako lang ay wat. Ngawatang. Ngawatang. What? Hey, si mama. Yes. Oh, siya ngay pakasoga ka mangay. Makasakor eh. Siya ngay pakasoga ka mangay. Ngay paway ram. Kapak ngay pa. Wow! Ako nga ka makot. Oh, that's Nek. Aku. Yeah. Ramen na na mo. Buhay na niya. Meron. Sik. Sik. May ramen na nain mo. Parang. Kapay na nga doon. Yung lima na mela. Is lima. Ping. Lap na. Louisiana lang. Para mga sa amin. Parang tayo ba?